para makita ninyo ang unsa kanindot ang view diri sa Park Marina. So, mao gini ang likod nga bahin sa Park Marina mga kaidol ha. So nindot kini sa suruyan diri mga kaidol, labi na og gabi mga kaidol no. So adunay nanuroy mga kaidol pero di jud ingon nga daghan jud mga kaidol kay perti pang inita mga kaidol no. So aduna gani nangaligo mga kaidol no. So ayan mga kaidol no. Mao kini ang likod nga bahin sa Park Marina mga kaidol no. So dagat na kini mga kaidol no. So mao kini ang likod nga bahin sa Park Marina mga kaidol. Nangaligo mga kaidol oh. Enjoy kay sila mga kaidol nangaligo no. Sa init kayo gato nangaligo ra gyapon no. Mo kani ang kilid ba nga bahin pud sa Park Marina mga kaidol no. So kani siya dapita diri mga kaidol gi-renovate pa ni siya mga kaidol no. So kanang bahin dira nga dapita mga kaidol kanang nay mga plug mga kaidol mao kana ang People's Park. So ito niya tamo diha mga kaidol kung makalugar ta makaanha ta tag People's Park no. So gi-renovate pa ni mga kaidol no. So ang tawagan ni mga address mga kaidol is Northern Negros Natural Park. Yeah. So nalibot na nato ang Park Marina mga kaidol. Nanapunta sa atubangang bahin sa Park Marina no. So maura na mga kaidol no. So tani nga nagustuhan ninyo ang akong gihimo nga video sa pag-tour diri sa Park Marina no. Good afternoon pagpahinghapon pag-usab og enjoy watching.